What's up guys? Welcome back sa amuang channel nga Outdoor Boys. Karon lang jud mi kabalik og vlog kay karon pa nagkasinabot ang tanan. Karon padulong mi sa downtown ngita mig trada didto. Ngita mig foods nga lami. Foods sa dili chicks. Foods. Bawal ang chicks kay mga minyo mi. Kita-kita taon niya sa downtown pag bubiyahe na mi. Bye-bye! Nanami sa downtown, gi kami sa Macbeth. Adto na pud mi karon sa sentro jud. Sa siyudad na jud. So, kita tatawtod. Bye. Hi guys, nanami karon sa downtown na Macbeth mi. Pambili na mga mong motor. Naka-face mask mi kay makita mong pagkagwapo ba. Kita pa mi kananan. Nami sa Aldibingco. Nasa sang gulchi. Ari sang gulchi jud eh. Piso. What's up mananap? Ikapoy na sila baktas. O pa may nakitag kananan. Uy, nasi Willy. Nasi Willy. Wow, sa ruwas na daw may mga animal ni. Dayo kinigibaktasan, gigibili na mga motor. Okay, manabog na ta. Nanabog sa miya. Balik sa Migros. Atos Papa Beans rin. Atos Papa Beans. Nawala si Papa Beans. Nawala si Papa Beans. Cuy, rado cuy. Nawala si Papa Beans. Ano yung trada ha? Una na ko kay maulaw sila mag-vlog. Ako lang nag-vlog. Kita taon niya pag abot sa ruwas. Kita taon niya ninyo pag nanami sa ruwas. Kumuhang gikaunan. Dire ko solo ko. Wala ko ikauban guys, kaya ito ba sila? Mga bayot, mga madlok istorya ang tao. Maulaw sila istorya, mga baga mong tagnaw. Ulok light ka ba? Kita lang sa ruwas guys, kay hanga kayo. Bye bye. Tas sa mga ako. Pagtas na sa guys, kay kimalas. Ngit kayo. Ngit. Ayan kayo mong naon. Mingaw kayo downtown. Ano resulta sa pandemic? Resulta sa COVID.
sa Hotel Uno. Check-in nito yung luputan na yun. Pas ni kabok. Makakol kayo? Okay, ikaw ay? Kapoy, hindi kulang. Makapas. Hindi kulang, kapoy. Tiluya. Gaway kayong tiguwag. Luya na, luya. Doon, nabuhan. Nabindi ay. Bili na. Bili mga mo ngayon. Ito balik na. Ilan na suka? Ha? What's up guys? Naabot mi namin sa Vista View. Overlooking unta pero dito kami sa Guapog View bro. Bawal na dito ingon ng mga tanod. Sila lang may gipa-plaster so pangit kay view dili man kay makita ang view. Tapunan og mga kahoy. Tapunan og kahoy, nagpicture na lang sila diri Sinsya kay ngit kay diri na side. You have a text message. Ay, nag-text daw. Ako sa atong nag-text siya. Okay, oh, wait. Expired na rin ko, animal. Expired na rin ko, expired. So, mga outdoor boys na diri, ang umana ni karon uli namin, di lang naman makakuhan kayo ang view kay pertig pangita sa view. Basta namin sa Vista View. Kay diri lang ang pwede magtambay. Pangin sa Migdalig ibusog ni kayo gikan mi sa Roas ng Aon. Dito unta to sa Pikas pero bawal daw tambayan. Sign off na ang outdoor boys.
kita na buta sa muang next vlog. Paabot lang mo sa muang samal ha, kaya mo sang sabutan ng tarong kung kano sa jud nga date na samal na mo. Napabot ko duty karon. So padong na may manguli. Kita-kita ta sa muang next vlog nga outdoor ha, kay pangit yung view di makita. Wala na ang view. Tabunan sa kahoy. Bawal man gud diri agad. Bawal na dito sa original na kuan. Bawal na spot kay nanay tigbantay. Abugon mo dito maski kadali lang bawal kayo. Kita ta sa ang next vlog. Bye bye.